Nangharos ang mga sinulog contingents nga gipada sa nasod sa South Korea alang sa gipahigayong Powerful Daegu Festival 2023. Atong ibida ang ilang kadaugan pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Nanghingangha ang mga tumatanaw, ilabi na ang mga Koreano sa pasundayag na dalit sa Omega de Salonera sa Surigao del Norte atol sa Power Daegu Festival 2023. Gumika niini, sila ang napiling kampyon sa maong kasaulugan. Kahinumduman nga ang Omega de Salonera ang napiling kampyon sa Sinulog Festival 2023 ubos sa Free Interpretation category. Samtang ang Bailes de Luchas Festival gikan sa probinsya sa Negros Occidental sa Las Castellana mo'y napiling ikaduhang mananaog sa Power Daegu. Gawa silang dungang pagsayaw, mas nakadugang sa kanindot ang ilang mga mabulokong mga lights. Nakuha usab sa Carcar City ang bronze medal pinaagi sa lang gipasigarbong Kabkaban Festival. Ang Carcar City Kabkaban Festival ang maong kampyon sa Pasigarbo sa Subo 2022, Sinulog sa Kabataan 2023 ug Sinulog sa Carmen 2023. Kauban si Clans Gamutin, Mark Reggie Abella, GMA Regional TV Live.